Aysa, aysa. Unsay aysa? Biday ka maduktan, ha? Aysa, aysa. Nagsigit-sigit lagi na. Waa mo, ha? Isang laban ako, waa ka. Kaon. Kaon! Bibi, uy. Ay, sorry. Kaon na, bibi na? Kaon na, bibi. Ako na nga. Very good. Saan ito, Paps? Kung sa gilumay ng lalaki. Ah, binuang. Lumay na uso pa din ang lumay ron. Naa pa siguro na ron eh. Tanawar ko itong lalaki, oh. Ay sus, ay naman siglalis niya. May ilan lagi na to na ron. Nakuha na, usik. Ay, ay, nasa tabi. Ah, ako lang, ako lang. Ako lang, bi. Usik lagi. Bi, ako lang, bi. Let me, bibi, ako, ha? Ako lang! Paminaw! Yun lang, oy. Lang, bibi. Tubig, bibi. Bibi. Thank you, bibi. Buha ka sa akin, maya, bibi, ha? Bada, bada, bada. Na, bibi, one time lang. Tapsin lang, Uy, bibi. ba? Bada, ha? Bibi, dugay pa ta diri. Kailangan, kay wa pa to tarong imoy daanan. Ah, okay, okay. Pag ayo to human higdaanan, tabad ta, bibi. Sana. Buka ko, ha? Asa ka nakatunay nana nimo, ha? Bad na ba? Di man guna bad, bibi. Ha? Kana siya, lami na, lami. Una, bibi, tilawan na to, bibi. Palak-palak, bibi, palak-palak. Bad na ba? Lagi, bibi. Ano ba kayo? Nagkang mga tao diri sa palibot, oh? Nganong mailan man? Ay, nakoy asin dala diri, oh. Damay. Saan na doon asin? Isa buwag sa iya. Anong isa buwagan? Ay, wa na kabalo di ay nga. Mao ni tinuan sa mga katigulangan sa una nga may balaan mo kung giilad bag wala. Lumay ba lumay? Ay, mao ba? Oo. Basig maulawan taon na ba? Lagi, mao lagi ni. Sure man ka na? Sure man to ka? Oh, ikaw sa buwagi ikaw, sa buwagi. Ako ra? Oh, ikaw ra. Sige, diri, tanawa ko ninyo ha. Sige, sige. Maulawan lagi ko ani ko tanggal yun ang mga ngipon Lagi, mo ba? tinuod lagi ni. Wala na ba? Sa buwagi dito, dagana. Sagdi lang guna sila, bibi. Because I love you so much, bibi. Tanawa, tanawa, oh, tanawa. Tanawa ta diri, oh. Waa mo, ha? Isa ba? Ah, Ah, bibi, bibi. Kana bibi na. Di ba? Yati mo man ipik bay. Daganon siguro. Hoy, ang sa ba ka diha? Aysa, aysa. Unsay aysa? Biday ka maduktan, ha? Aysa, aysa. Nagsigit-sigit lagi na. Waa mo, ha? Isang laban ako, waa ka. Hala, naipikto na. Asa ko, kinta ka. Kamatayan, ikaw ni kamatayan. Uy, pataka diha. Ay, nagisundo na ko ni mong waa ka. Buangon. Ha? Uy, dili. Ano yung mga nagisabokan nga pasyente man ako na. Naman na siya ana sa utok, oh. Hala, yatay buwang mo na ina. Yati, amang ganit ingon. Lamutakon ko. Tabang! Patay, nangayog tabang sa paplo yo. Ako na lang. Ayaw, bibi! Tabang! Tabang! Hala, tabangan na to ta. Ah, pasag din na. Kana, lamuta ka na.